to'y makapilde ka doon. Bisa gud sa ako naman na pag panghagad sa una mag-blessing. Iya na to'y makapilde bisan pila naka-champion ako nagihan. Abot tag 1000 cc ang mga kalaban, di bisan makapilde ka doon. Magzo ka nang ganun giribor lagi. Kay bisag kinsa pa mo away ka doon, di ka doon. Di ka kaya sila motor sa uga doon kay kapila na nandiyan na champion diri sa akuan ang lugar. Sus! Wa ka ko na saya pagpili sa imo gud ba kay tungod din mga racing wa ka say makapilde gud sa imo. Sus! Na alam mo sa mo labay gud karon motor gud. Ako gud na karon. Kay wa ka ko na patud nagkatilag pilde gud. Aroy ka, labay ka. Putok. Oy Brad. Isa ba tay motor mo Brad? Isa day problema kun. Pila may power ng motor mo Brad? Mga kaya makalis sa motor ba? Mga kapila naka-champion di sa mong lugar. Wa ka say pilde. 1000 cc kul. Kung mo imo kul, sulayan na to. Sus! Dako ni motor ni mo boat. Sama ni mo boat. Ngayon may kayabangan to. Sige, ito sulayan ba ka bike. Wa pa ito napildi sa motor gano'n. Sus. Mo na panghambog nimo kul. Kagamay ana. Gikan baguro na sa scrapan ba? Kala mo hindi kita papatulan ha? Sus! Scrapan. Nasa online na unay pinalit oy. Online. Mo nang online na way cover. Sama nimo way cover. Tama kayo. Ako naman eh. Sus! Uy, kabir. Sige na ito, sugdan na ito, sugdan. Ano gusto nimo? Tara. Brad, karon mamulay ka Brad. Asa man mo? Sige mo babot-bot diri ah. Brad, amo lang testingan nga mo motor Brad kay 1000 cc magkuno nang iya Brad. Kani nga ako ka champion man niya. Kani isa motor kay dako arba, wa arbay bot. Hey! Kinalikot sinundot ang kanyang eng. Sige Brad, mapilangan ko kay para ma-practice po niya ang motor. O tara. Oh, sige, tara. Tara. O mayong adlaw sa tanan no. Animang kita din sa resinganan sa barangay Uwano. Kay mag-racing kuno silang tulo. Mao na sila dinhi mga kita kay mulan taw sa ilang duwa. Naghambog-hambog na sila sa kakusog silang motor. Mao nang nag-anhi ko din kay mulan taw kay mag-racing sila kay hinautunta na og di sila mga disgrasya. O di nato nilugayan ang atong pano kay grabe ka init, di magplastar na mo din na tanan kay atong sobra ng atong luwa. Nabot ang motor. Gini ra ho mga kontra. Kahinay ko ning. Sus. Sa motoran nito. O tawagon ako ang mga racing model, dali na mo! Kuya ba makulbay sa atong luwa ba, Rod? Wala! Ikaw! Wala ka kulbay sa atong duwa-duwa ng racing natin eh. Ikaw na anak ka. Sige, magsugod na ta. Ayun, Mark! Go!
nanalo. Kundi walang iba, kundi si Rodel Walay Buot. Ito na ang trophy mo. Oh, wala na lang. What's up mga laod? So salamat Lord kay insige human ang video ha. So lang kuno nila na share kuno yung mag-shout out kuno mi kay magkahon kuno mi iba. Iba kuno ba iba kay pas no para gan lahi na po ba para new look po sinjo. So mintas ang shout out may mukha mi iba. So salamat Lord guys na insige human ang video nang ha. Ala ito kontis nga kung saan kalamit. Dapat ko yung bye. Kamu guys, oh. Iba. Ay. So, isa ko na po shout out. Isa na po shout out. Shout out po kang Kuya Melicor. Yeah! Melkor. Kang Francelin May Ong. Oh, yeah! O kang Emilo Saura. Yeah! O kang Dayan Namurol. Yeah! O kang Nenyo Mendez. Yeah! Mendes. Labaw na sa hong kasi na si Iverson Garrido. Yeah! Garrido, asam. Isa sunod. Natawag ko ka. Well, isa agad. Yay! Ito na. Kasi, Lain Heart. Yay! Shout out kay Desiree. Sa Silo Montares. Hey! Ito lang ang piyaro. Nadil. Nadil. Nadil na. Shout kang Diloy Bulawan o kang Lunalin Galicia. Okay, para daw. Kung nasab, shout out sa akong maguwang si Neil Manligis. Salamat mo ito sa mga sponsor na nagpadadyon og suporta sa among channel na I hope na ay sa aslam Mag-maintain ka po nito kan. Kanay may gugmao na kwan. medyo maluloy mga kasing-kasing. Salamat dito. Lagi po kamo sa Ginoo na tabangan. Yehey! Ato si Jada ko na tabang para sa amo. So kaniya mo gamit ang tripod is mo na ni si Ja. Mo na yung mga panghatag sa mga sponsor mo na guys. So I hope guys sa sunod na mo video guys na enjoy ka po mi suportahan. O patuloy ra mo og paki-share kan sa mo mga video guys para dagay mga makakita ang mga tao na ma-inspire sila o makatawa sila sa mga video na bisag na sa quarantine na pahatag yung good vibes guys. Good vibes. Ha? Good vibes daw. Ito mong ba? Come on. So guys, please follow our official page sa Facebook na The Out Official. Official? The Out Official. So, i-follow na lang guys ha. Kung sa tanong pa nakapalo, follow ra lang mo guys para updated mo minsan guys sa video guys. So, salamat po sa mga nag-antaw sa mo o nagpa-shoutout sa among mga ano guys, video guys. Salamat so much guys sa mga paglantan nito ha. Kasi kayo sila pakisulti. So, subscribe ko naman sa mo YouTube na The Outbite. O, don't forget to click ang notification bell para updated kayo sa aming mga videos. So, So, usawa na? Mga iba. Yan na. So, mara to. Okay, line? Sige. 5, 4, 3, 2, 1, go!